Mayong hapon mga kapobre. Mag-abono dahil ta sa atong saging karon mga kapobre. Mo ni siya mga kapobre. Gikan sa basal, ikaduha na ni siyang abono mga kapobre. Diri din ni siya nako gitanom sa kamutihan mga kapobre. Yan anion ni siya mga kapobre. Bago ni siya mga kapobre. Dayon ibabaw. Itangan na siya space para dili siya daot mga kapobre. Bangago na to kay ulan man ron mga kapobre. Na tapos tangan tanig abono nga 14. Dayon ako pagyud siyang paibabuan bitang kuan mga kapobre katong kanang kuan lang siya. Kanang pulyar lang siya mga kapobre ba. Inani mga kapobre. Ayun, tabunan na siya gamay mga kapobre. Hanggang dito lang muna ako mga kapobre. Maayong udto sa tanan.